Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Hello guys, good morning. Mamahaw ta guys. This is the Lord in His name, which we are about to receive from my bounty through Christ our Lord. Good morning once again. Welcome back sa akong vlog. Ug mamahaw ta guys. Ako ra usa na mahaw karon kay si Tatay Abyong. Nagmata man ko ganina 3:30 kay nagprepare lagi sa pumahaw ni Anthony. Unya paglakaw ni Anthony nagtimo kog pan, saging dayon na. Ni mata mo pud sa Tatay Abyong na ni kuan pud siya mura siya na mainit na. Unya syempre ni balik ko og tulog kay ngit-ngit pabaya na. Karon ni mata ko mga hapit na alas 8 mingaw man si Choyra may mata sa gawas, so wala dai si kuan Tatay Abyong walking siguro to. So kita ra gyud karon guys ang mamahaw mingaw matud pa sa gipost sa Facebook, mingaw pa sa love life. Charing. Og pahisubo day ko no sa kay taga-Agusan Cagayan de Oro City man gyud ko guys. Then napadpad lang gyud mi diri ni Anthony sa Damilag diri sa RBC Homes. So dako kay kog pahisubo sa pamilya ni Sir Kenneth nga piloton nga secretary sa Agusan Cagayan de Oro City. Kuan man na siya guys kanang aktibo og maabtik nga secretary sa Agusan Cagayan de Oro City, Agusan Barangay Agusan Cagayan de Oro City. Sa ang tamang yun na disgrasya siya guys, so sumala sa akong nadunggan sa maong balita. Siya daw ang burag nikaon siya sa pikas nga lane na kibalidili na iyang lane, nikaon siya kay basin magdali siya. So sigun pud sa ako ang nabalitaan wala siya naka-helmet og mura na ako ang nabalitaan guys. So kung bisag unsaon og amping no gawas sa wala siya naka-helmet kay dapat kabalo na siya sa mga balaod no kay trabaho government employee man siya diya sa Barangay Agusan. So katunga tahim basin gitawag na gid siya no sa iyahang kapalaran nga kay na matay man gid siya ato guys, na disgrasya sa diya sa may lapasan daw. Sugon lang yun sa ako ang nabalitaan guys. Agi-apil lang nako siya diri sa pag-mention diri sa akong vlog kay kaila manggod ko sa iyaha. Then kuan ko ga-follow ko sa iyahang sa iyahang Facebook page ang kuan kaning kuan siya kanang aktibo siya nga secretary diha sa Agusan. So again pahisubo sa pamilya ni Sir Kenneth Piloton, rest in peace Sir Kenneth. So mamahaw ta guys, ang akong pamahaw karon ang sobra pagyud ni sa birthday celebration ni Anthony kagahapon og maulagi kami ra mang tulo sa akong si Tatay Abyong, si Anthony og ako kay maulagi naabtan man sa GCQ ang celebration amin ang birthday ni Anthony. Imbis unta layo pa nagsabot-sabot na kaya plano lagi nga manhi dinhi ang igsuon niya uban ang pamilya. So sa unta man di pagid siguro time nga magtapok-tapok ta no. So kung nangandoy man tang magtapok-tapok ta mabalik tong sa una, so mutabang ta og modelo og nga para masulbad na ning problema karon sa pandemic, mutabang ta usa ta sa magmodelo no nga kung walay importanteng lakon magpuyo ra ta diri sa balay. So sa pagkakaron
Ay, rejud ko mula kung na yung mga importante nga mga lakon. Like for example, kaning mga grocery, sa pagkakaroon gani, kung pwede lang na may atong maayom-ayuman nga atong mga groceryhan diri dapit sa atua, diri sa Damilag. So, dinira lang sa tan mag-grocery. Ang importante katumang yung mga pagkaon. So, mo nang murag isakripisyo lang usa kay ang ato man nga mag-grocery ta dito sa Cagayan is base na po tayo mga gusto paliton nga tuara dito. So mao to nga sa Cagayan gid ko ga grocery guys, pero kay sa pagkakaroon niya naman sa lagi ang ECQ sa Cagayan de Oro og maulagi kanipong sa Manolo pud karon ang GCQ. So puyo lang sa gyud ta sa balay mo tong naabtan lagi. So kami rang tulog hapon in taon ang nag-celebrate sa birthday ni Anthony. Ang importante guys is basbog ang lawas o makapadayon sa mga buluhaton anadlaw-adlaw para makapadayon o makahimo sa mga ginagmayng plano sa kinabuhi. So sige guys, daghan naman kay kong istorya, makaon sa ta guys, mukhaon sa ta guys. Ang katong ubang tao nga wala nagpakabanaan ning ayuntang karon sa kalibutan. Nga burag para sa ilaha, burag wala lang. So kung pwede lang unta no na mo-cooperate sa unta ta kay para pud na sa ato ang kaayuhan. Kini kay GCQ man, so meaning nitaas na pud sad siguro na siguro yung mga pipila na pud nga mga kauban nato diri sa barangay nga nangataptan na pud sa maong virus. Kay once mag GCQ o MECQ, taas gid na ang ang number sa maong nangatakdan. So kung pwede lang, magpuyo lang sa ta diri sa balay.
deep in the shadows. I know it's hard to put one foot in front of the other.